Hoy! Gwapo naman siguro pistuhan dari. Eh, mingaw ba? Kabalo man yung kung dari yung tig-agi ang mga kumplito. Kumplito violation ba? Uy, may motor. Uy, sir. Lugar. Uy, boss. Naogay sa boss. Sa man ni boss? Dakop ni? Ay, dili. Dakpanay ni. Kita bitaw kang nanakop ko. Lisensya. Atay sir, binuang man yung mga sir. Ngano diri ba ka magdakop sa kasagbutan? Ay. May mga agi diri. Naunsa naman ka? Kabalo baya ka nga kining dalana shortcut ni Perong Downtown. Diri gud mo mga gi kay wa man may mga lisensya, wa kay ka naghelmet. Ang ani eh. Lisensya, dali. Di aning tawaan na ni marama makayo. Langan na unsa man di ka? Kana inyong mga kamarama, kabugo ra nako na. Sus, mahinay ka na ko ng tawanan ni bali ng ribs ni ba? Jawa, dako ra bakig lawas tawana, murag si damulag ba. Lisensya na bi, lisensya kana ni magstorya eh. Una tara. Dali, dugaya ni mo eh. Matay sir. Bilin yun sa pikas pitakan akong lisensya ba? Na, mao na niya akong ginaingon ron. Kada mga bulatik ni mo ba, panahon para sa kong lolo, di na magsilbi sa kuha. Lisensya, ayaw na si dagag atik-atik diya. Lagi sir. Nabilin yun sa kong pikas pitaka ba? Sige pwede na ito ni ariglo sir ba? Ha, di yun ko musugot ang mga ariglo ninyo. Maski pag isa'y kapit ninyo, wa yun ko nahadlok ang inyong kapit. Lisensya, di ko madalag paluy-luoy. Grabe ba ka sir eh? Di ka maluwi sa ko sir? Nga nabuhir ako ba? Ay nalagi ta, di lagi ko pa apekto ng mga paluy-luoy effect ninyo. Karaan na kayo na. Sige sir, di makakamapangyo. Tawagan sa ako ang call sir. Tawag di. Wa ko nahadlok na, maski pag kinsa na. Kaya purpose yun ako diri dakop gud. Kadayan sir ako sa tawagan sir. Matay di mo madalag karyo ng tawanan ni bay. Wala kulang na dyan papitik ba? Sige, tawagi. Bisag kinsa pa imong tawagan ya. Magulat ko pagdali ha, kay init ra ba kayo. Dalian na diha, dugaya ni mo dagan pa magagpatik-atik. Nya, Sir, saman. si pwede na ito na madalag karyo ah. Si karyo, di lagi ko madala ng mga karyo-karyo ninyo. Sama na. Wala na sir. Wadyo ka nagdalag lisensya? May ali diri. Sabak daddy B. Hala. Gulas ka ni Dakop. Radyo sir bay, nabilin lagi sa pikas pitaka sir. Ano daw, sige na tao diha pa. Wala man sir. Lah, Dakop diri bay. Picturean ako ni. Post ako sa Facebook. Gulas gaw diri nagdakop. Bantay-bantay mo, nagdakop sa shortcut. BNP ang nagdakop. Hala, upo dito. Sige, pasi na dito. Sa sunod ha, pagbantay ba, ugnay dako, plikay da yun. Sige sir, sinsya juga sir. Pasi dito. Salamat sir. Pagdali. Pasi na dito. Na po iniabot to. Dakpa na po ni Ron ba? Oh no! Uno. Lugar. Na, tanawa lagi. Dakpan jud. Bunggoy dito ba? Wako po sa Facebook. Unsa man ni sir? Sa'yo sa man ni, dakop ni. Nganong diri makandakop sir nga sagbutan man eh. Naunsa naman ka. DNP ang nanakop, maski asa mi mo pisto, pwede mi manakop. Unsa DNP? Na. Naunsa naman ka mo na yung pangalan sa mong grupo. Dakop ni Paploy. Dakop ni tatlo. Mura magpiki. Galawgaw. Binuang man eh. Mapiki bitaw ng naong ni mo maigo ka ni. Lisensya Gristro be, ipagawas. Pagdali. Okay sir, nadira sir. Double time. Sama na. Bistro na sir. Grabe bukang resto nga. Silupin man gid. Para di mabasa. Las gawan tawanan eh. Unsa man nga? Bisita man si mong lula. Ah,
Matay murag. Lahi din ang dala, sir. Naanasan ninyo mga tirada mga bulatik ba? Di na lagi ko madala ng mga jaming-jaming nga bilin-bilin, karaan na kay nananas akong mga pahak na. Sa luad ko, sir bay. Atay na, nalimtan dyan ako ba? Naanasad lagi tanin palauy-looy lagi ba? Di lagi ko madala ng palauy-looy ninyo. Matay, sir. Di ni madalag karyo, sir. Kasi karon lang gud, sir. Atay na, dali dyan ko, sir ba? Naanasad lagi ng, di lagi ko madala hangyo lagi. Saan man nato ni ron? Kanang, sir, namugoy ang call dyan sa police station. Na, mao ginay nakadaot sa inyo ba? Palaban din mo ng mga kapit-kapit ninyo. Kisam din ay mong angkol day, wa ko'y labot na nagkinsa na, walay kapit-kapit sa kuha. Sir, akong uncle mo gud, sir, kay Cardo Dalisay. Anak sa kigol. Angkol din mo na si Cardo Dalisay di ay? Uncle, uyuan ako na, sir. Ang damay. Ningon ang tadahin ka kanina, day sa Dria. Doon pa doon. Ngayon ay nagpasi dito, buangan ni mo, wa man ka nasulti mo din ang angkol si Cardo di ay. Sige, mugagyaw-yaw gud, sir. Wa man ni mo giingon dayon po, niingon pa kadayon gipasibat nanti ka kung kuan nimo kuan mo resita sa mong lula niya. Ini nagpasi dito wala ko na. Pagdali. Salamat, sir, ha? Sibat, pagdali ba? Piktusan na karon. Hoy! Tuman! Unsa man? Dali dire. Dool. Unsay day, sir? Unsa? Ngano nag-helmet man kanya wa kay motor. Buwang, pwede ka mudakpan no. Pilosof mo na bata ni. Bawal man na. Ngano nag-helmet man kanya wa kay motor. Mura kag amaw tanaway mong pormaw, mura kag minyon nga naugbok. Ginamayong na, pwede mo si Roy. Tanawa, gunang naong ni mo. Mura mo ginag-driver sa buwan nga magidnapay. Putik kamay ning bataan. Daghanan na mo istorya o lisensya. Nabuang naman siguro ka. Makakuha man kong lisensya nga bata o mangko. Mao na niya akong ginainon. Ngano nagsusot mag-helmet niya wa kay motor. Mura kag amaw. 50 ba? Nagmadagma ali ako. Pero di mayon sa kong ulubog, madagma ko. Mayuha gyud mo dalag atik oy. Pilosof po jud kay kang dako ba. Restro man sa nilas. Ha? Daot mo siguro ka. Ano sa man nagiparehistro ng chinilas? Naunsa naman ka? 2022 na takaron. Daghan nagbag-o. Kailangan na mo na iparehistro kay nag-helmet man ka. Ug wa ka nag-helmet, pwede na i-rehistro. Matay na style ni mo, sir. Nabuang naman siguro ka. Nabuang bitog maigo kaning kinumo nako. Wingig jud ang naong nimong buanga ka. Dali na, rehistro na. Na, wala dyan kayo makita si mo, sir. Ambi na imong helmet. Ah, 50 na ko na. Halilas, ambi. Anong kumo ni mo ko chinilas? Dakpon ta ka. Ambi na. Daghanan mo istorya. Dokplon ta karon. Muro mag-ikaw ni palitan eh. Ay, palit. Kuhaan na dito sa city. Ah, tikatik kay mga kong chinilas. Pasi dito. Kalimoy. Mungguloy! Ang gulo de ha. Butala!